bata. Dili gayon kamo makasulod sa ginarian sa langit. Ang labing dako sa ginarian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon o magpakasama nining bataan. Ug ang magagawad sa usa ka bata nga sama nini sa atong ngalan, magdawat kanato. Magpuni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usan ining mga gagmay bata. Kay sultihan ko kamo nga ilang mga anghel ato ang kanunay sa kubangan sa atong amahan dito sa langit. Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ito,